Ngayong unto, sa pagkakaroon wala kitay weather disturbance susulod sa Philippine Area of Responsibility. Ang weather system na nakaapekto sa nasod ang ridge of high pressure area o kining extension sa sirkulasyon sa high pressure area labi na sa Luzon o sa Kabisayan. Tungod diini, ang tibuok na Kabisayan makasinati og maayong panahon gawas sa panagsang pagpanagom ngadto sa mapanganuron nga kalangitan. Inabanan sa isolated o patak-patak na pag-ulan o mga localized thunderstorms o pagkilata paglalubog samtang hinay ngadto kasarangan nga hangin gikan sa silangan ngadto habagatang silangan ang magpasulabi sa tibuok ng Bisayan. Inabanan sa gagmay ngadto kasarangan nga pagbalod sa kabaybayunan. Ang temperatura sa Metro Cebu magsukad sa 26 ngadto 33 degrees centigrado. Para sa ubang detalye, mag-log-on sa among website www.pag-asa.dst.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, Joey Figuracion, maayong udto.